Kalibutan nga nagkansod ug nakalimot na sa tinuod nga kahulugan sa Pasko. Hinay-hinay na napalong ang kahayag sa Davao del Norte. Apan, usa ka gabi nga puno sa mga bituon. Usa ka grupo sa mga bata gikan sa lain-laing dako. Tagon, Panabo, Samar, Asunsyon, Braulio Iduhan, Carmen, Kapana, New Corelli, San Isidro, Santo Tomas, o Talaimon. Nakakita o gamay na nagdanag na parol, ilawon sa kahoy doon sa Kapitolyo. Sa ilang paghikap ni Ini, nisidlat ni pag-ayo, o nitugha si Kuya Go. Ang mahigalaon o katinabangon na gobernador, nga nagsulpog og sinina na maragbibito sa kahayag sa bituon. Welcome sa Paskolandia! Manipayong sulti ni Kuya Go, samtang iyang ikaway ang kamo. Kalit nga misabuag ang kahayag sa tibuok probinsya. Niingon si Kuya Go, ang tinuod nga mangka sa Pasko, dili makita sa kahayag o dekorasyon, kundi sa pagtinabangan, pagmaayong buhay, o gugma sa isip katao. Nisidlat ang tibuok Davao del Norte na makita pa gikan sa langit. Dili lang tungod sa mga sugat, kundi tungod sa kahayag nga gikan sa matag kasing-kasing. Bisan asa ka man sa Davao del Norte, basta adunay kalinaw, paglaom, o gugma, naadiha ang Paskolandia. Ang Pasko, dili lang usa ka adlaw sa tinuuhan, kundi usa ka pahinumdom nga mas nindot ang kalibutan kung magtinabangay ang tanan.
for joining us tonight in the magical world of Pasculandia. From the province of Davao del Norte, Merry Christmas and Happy New Year!